Mayong adlaw na sabsata ng mga katagilungsod, o mga viewers sa atong kabus nga estasyon o pahina. Laing estroya na pod, ang hatagan taob bag-ong kinabuhi. Kini mahitungod sa kaagi sa makalilisang nga trahedya, sa pagkahagsa sa abyon nga gisakyan, ni kanhi Presidente Ramon F. Magsaysay. Ug ang nag-inusarang nakaluwas sa 27 kasakay. Nga si Mr. Nestor Mata. Pero una natusugdan, hinaot nga inyong suportahan ang kabustang estasyon o pahina. Nga maghatod sa mga istorya, kaagi, impormasyon, inspirasyon o panimplad. Sa Balangban Time. Gahapon, karon, ug mapuhon. YouTube channel ug FB page, please subscribe and follow. Daghang salamat. Nestor Mata, the lone survivor. 60 katuig ang nilabay. And lungsod sa Balangban na ilhan tungod sa importanteng tipaka sa pahina, sa mga kaagining nasud sa Pilipinas. Kinihuman sa pagkahagsa sa abyon, nga gisakyan ni kanhi Presidente Ramon F. Magsaysay, the 7th President of the Republic of the Philippines. Sa Mount Manunggal, Barangay Sunog, Balangban, Cebu. Samtang padulong na unta mo pauli sa Manila, gikan sa pagtambong ug mga kalihukan, syudad sa Sugbo. Naukay ang kinatibok ang nasud, human sa makabungog nga balita, diin mikalas sa 26 kakinabuhi, sa 27 kasakay. Sa Abyong 47 Army Plane, Mount Pinatubo. Ug lakip sa nakalasi, kanhi President Ramon F. Magsaysay. Gikan sa 27 kasakay. Usa lang ang nakalingkawas sa makalilisang nga trahedya. Nga si Mr. Nestor Mata niadtong March 17, 1957. Butong naluwas mao si the Philippine Herald reporter, journalist, Mr. Nestor Mata, nga, matud paswerti, ug utang niya ang iyang ikaduhang kinabuhi, sa iyang pagkalagpot sa abyon, ug nihagsa sa yuta. Bisan sa kasakit sa pamati sa iyang lawas, naning kamot pa kini nga makakamam, padulong sa dakong kahoy dayong pagkawala sa panimon. Ang pagkaluwas. March 18, 1957. Human sa pagkahagsa, sila si Marcelino Noya, 44, Francisco Noya, 19, og ang silingang si Primo. Dali nga mihimo og pakisusi sa palibot, tungod usab sa masimhot na nga mga baho, sa nasunog nga abyon. Para mudako ang ilang maabtan sa pagpamita, nagbulag-bulag kini sa pagpamita sa gigikanan, sa maong baho sa aso. Uban ni Marcelino ang bayanihong iro, nga si Serling Abante, nga nagsedye na og paghot-paghot, sa sayo pa lang sa buntag. Mao kini ang nahimong instrumento sa pagkakaplag sa nahimutangan ni Nestor Mata. Nganing tungura nagpanawag og tabang. Gikan sa pagsuot-suot sa mga mabagang kakahoyan, inubanan og gigyahan ni Serling Abante. Nabati ang tingog sa tao. Nga kanayon, tao po. Dali-gilayon kini nga gitabang ni Marcelino og Francisco, og nakita ang sunog og paso-paso, nga kalawasan uban sa 26, ka mga nakalas sa maong trahedya. Wala naglangan si Francisco, bisan sa naghubag nga mga tiil, dali kini nga mitawag, og mitapok sa mga kasilinganan, aron sa pagtabang. Dali-gilayong gisa kayo giyayungan sa duyan, nga minugna sa mga gisumpay-sumpay nga habol nga gisalib ay sa kawayan. Dayong gidayungan sa siyam katao, padulong sa panimalay sa pamilyang Noya. Samtang sa laing bahin. Napulo ka oras kapin o kulang, ang gigahin ni Marcelino, ug mga gibanabanag 60 ka kilometro, ang gibaktas paglakaw lang, padulong sa pinakaduol nga estasyon, sa pulis. Nga nahimutan sa may Jones Avenue, Cebu City. Sa pagkahagsa sa abyon sa Domingo sa buntag. Martes na kininupalgan, og naabot gamit ang mga helicopters. March 20, 1957. Sa balay sa pamilyang Noya. Gipahiluna og gipapahulay si Nestor Mata. Gihatagan kini og makaon sama sa palan og sikwate. Hantod nagpaabot sa mga kawani sa Southern Island Hospital. Sa pagkuha kanya, duman sa karaang bus. Nga mawang autobus nga nanghulat pila ka kilometro ang gilayon. Guys 8 ka oras o 18 hours, ang gilakaw, luwan sa duyan, uban sa napulo ka tao, nga nang puli-puli og alsa sa samaran nga si Nestor Mata, padulong sa nahimuntangan sa autobus. Kini uban sa naglagiting nga kainit sa adlaw, nga maoy hinungdan sa pagpilit-pilit sa mga paso sa lawas, nini sa karaang habol, nga gihimungduyan.
Agi sa ngilit ug habog ug makuyong nga dalan sa mga malawom, bakilit ug habog nga mga pampangkundiin sa usa ka sitya. Mamahimong ikahulog ug ikamatay kanila. Gayong sakay sa autobus. Padulong sa Southern Island Hospital. Nga karon nga una ang Vicente Soto Memorial Medical Hospital nga ana sa B. Rodriguez Street, Sambagdos, Cebu City. Human sa pipila ka adlaw gidala na usab kini sa Veterans Memorial Hospital alang sa hingpit nga pagpaalim sa mga samad ug lama sa masakit nga kagahapon. Human sa pagpaalim, nipublikar sa libro nga nagsaysay sa katapusang mga oras ni kanhi President Ramon F. Magsaysay ug sa iyang kaagi sa librong One Came Back kauban ni Vicente Villafranca. Personal kini nahikap ug nabasa ang maong tipaka sa orihinal nga kopya nga gipublikar ngadtong April 1957 ug mao kini ang gikuhaan tag mga hulagway agi usab sa paghatag ug pagtugot sa pamilya Noya nga nanag-iya. Dinhi na lang una ta kutob og hinaot nga aduna kay nakuha nga mga istorya, kaagi, impormasyon, inspirasyon ug panimpalad. Hinaot inyong suportahan ang kabustang pahina, Balamban Times, taknaan sa Balamban. Gahapon, karon ug mapuhon. Please subscribe and follow. Daghang salamat.